Balsamo Sursurando. Umwara kaon, inang itay. Tainak man agbirok iti pagsayaatan. Ijay! Kompormiditan ati maturturong kaw, inang. Basta da pagsayaatan. Sige. Ang sa nga gasot mo mga raw. Ay, awan 50 pesos lato kwartak ditaw. Ura yan Ano sa konta 50? Anyat gatangan nyo aya. Gumatangak man iti sup-sup ko. Ha? Sup-sup nga. Ay ka sup-sup Basta sup-sup. Amukon. Soft drink. Ha? Wan balsamo. Nalaing ka talaga. Amom de sup-sup ako na. Wen tano uminom kayo iti soft drink. Ket ada estro na. Ket sup-supin yaw. Nalaing nga talaga dahil nga anak ko. Very good na talaga. Nan, yung mga rodan, tay 50. Inak gumatang iti tabakok. Tiyan mo ni balsamo, soup drink ti katangag. Ngam di nalam mo at tabako gayam. Tiyan mo na, insardang konti, ag sup-sup iti tabako. Awan day dyan anak ko, naglaka mamatpatay. Kartingak pa iti magna. Makasususup akon. Ray, itay, paparam. Di taman istor, oto. Apay di mo sa rin sa sinilas mo. Bit-bit-bit ang latan. Ay ang sinilas ka. Tamno daw sar na sa sinilas. Apay pakibiyang am amin mo, sika oto. Jak nga rod kaya tamapudpud to step-in ko. Mano atawon na daytoyin nga step-in ko. Ngam barbaro pa lang. Gimatgatang ka pa lang aron. No di mo mutusaran. Saan ko ginatang dayto nga step-in? In regalo day di Independence Day. Aya, Independence Day. Saan nga di All Saints Day Saan? Ay, saan gayam nga hindi Independence Day? Hindi, World War II. Yeah. Sige, tama ba na ako? Ay, madamdama itay. Hagis istoryata pa Anyat pag-istoryan, tamot. Ituloy ta ka din tayo sana natuloy kasarta. Ha? Awan mo nwang kan baka? Masapol pala day tabak-baka kan nunwang ayaman. Kasta mo kami kayat ni Balsamo nga anak mo. Pat-pat mo day jay uto. Basta, manyak pa'y. Kayat ko pa'y siyang papasabaraw. Diyak pa'y na inyaw. Di ta ka man langan. Awang pa'y ganas mo't kang ka. Uto. Hala kayo, inaitay. Di mo pinaritan na kayo ni Tata Balsamo agtabakaw. Wan, iliblibas ko lang. Udit. Hala kayo, inaitay. Ungtan na kayo, ano mamuan ni Tata Balsamo kasi nublan nyo tibisyo yaw. Madula amin. Ungtan na ano mamuan na. Ngamilimlimad ko nga raw. Di nan rumamuan. Udit. Inaitay? May sabuti man kini nga anak dita, Odette. Ha? Aginom kayaw? Wan, ang di mo ibagbagakan ni Balsamo Ung tanak day day. Sapay nagdakal ti busis na day day nga anak ka. Kasla busis ti ka pray. Nang runa no makaungat. Anya? Uray arasaas na ka nagpigsa. Sana makasaw day day ti nakapsaw. Jakman na mo ti day day nga anak ka. Nadadaal sa matay volume ti busis na. Nalustred siya. Iso di na makontrol. Ha? Unay kayo matanina itay. Ay kagagangay na ata lalaki kag nga raw. Mo? Apay ngay si ka, Odette. Naingpis mo ta busis mo. Agpalpal si Trupal. Ha? Alat, ikan na ko ni ti anak. Tapar dasak ngay naman. Arum-ubal.
tapno di nak makita ni Balsamo. Umayak man nagtugtugaw dito sangot ipagtagilakwam itinatangken prutas. Duna, Ay kuwan na, Tata Balsamo. awan lat amo mapagsidlainan. Duna. Ha? Sideline? Ne, andan sa ka permanente trabaho yun na. Tapos sideline kayo ba? Apay, masapul ay nga da permanente at trabaho. Saka makasao iti sideline. Ha? Kasla silang mga minadanggan, Tata. Ang kaya't yati sideline. Wan man, tanay, awan mo't pag sideline na rin. No kaya't yun dito'y kayon. Ha? Dito'y pagtagilakwak itinatnatangkan prutas ta. Agayab kayo iti customer. Ha? Agayab lang. Agayab akan mangisupot mo taniti katangan ti customer. Ha? Ay katuna. Mabalain duna. Kayat ko na ita. Saan ang mabanlog ti bagay? Adaw ti mga ayab kanyak nga konstruksyon. Ho? Mabanlog ti bagay? Ay, apag iso nga raw. Nalakat aramidan niyaw. Agayab kay lang iti customer. Sige duna. Kayat ko na ita. Dito yan! Dito yan! Presko anatang! Presko a prutas! Kapapit launay, kakabsat! Dito yan, kakabsat! Gumatang kayon! Tata, uray di kay agayab na wan tao. Mabanog kayo la pumanukaw. Urayan nyo ang lumabas sa tao sa kay agayab. Ha? Ay, kunak ano, tuloy-tuloy ti panagpukaw-kaw. Duna! Maluman, Tata. Agawid kayo ang tayong kay aginanan. Dahil titangdan yaw. Ay, ang yamanak, balasang kaw. At dan erimit kaw, kiniinang itay. Yak nakanagas iti sidaan. Ta nakasiramot amin ang store. Nalipatang matigimatang itinatang iti nagsaylainak, inang itay. Di ka madanagan. Don't worry. Ha? Be happy. Nagtuno akong ititarong asidata. Isaw-saw tayo tibugong kan kamatis. Aya, ay, nabanugak ang nagriyaw-riyaw Mabisinak pa'y kideng. Come on, Balsamo. Let's eat. Intra mga nun. Mayan ti pordiyam nga. Di mo pa enremit. Adaw, inang itay. Ngamno aday pagatang yaw. Siyak, tibaw na yaw. Tapno saan kayo ang mabanaw, ang mapangumatak? Sakon. Nagaguta ka magmag na exercise kon, you know. Sige, inang itay. Mangantay nga runay. Mabisi na kaw. Sige nga, Rod. Anak ko. Yawat mo man tayo stepin ko dita. Agi-step in kayaw? Kit ada kayo mitlaang dito yung nagtikalapaw. Inang itay. Ay na, kasla di ka manayrawam kanyak mat. May mayat dito yung nagapag-step inak. Tapnusan na marugitan. Kan mapod-pod tayo step in ko. Aniya? Ay, Udtaw, yung kamang gumatang iti sup-sup kan arak ta. Ha? Ay, awan kwarta. Itay. Ilibre ka nga, Rod. Ala na. Abay, ada kwarta. Ada. Ako fa. Ha? Alan, yung gumatang ta. Agsang uta mga agsyat. Nuagungit nga ni Balsabaw. Kadi tayo bakbakita. Agsyat ta dito'y balay mo. Sige. Mabit lang nga raw, itay. Tagdi ko sak. Aya, mapangkala di tayo story, di ko sampalan. Ay, katwan na. Sa kababay si gumatang nung naang daw, titaw. Tata Balsamo, kaya't mo kano teg extra nga dispatcher? Ha? Ay, una. Kaanaw. Tinasayat, kasaritam ni Dani a driver. Iso teg sapsapol iti dispatcher, tata. Nagawid sa kano nga mintay dispatcher iti paradaan. Ay, sige. Tamapanak ay balay da. Hadaman sideline ko, nukas ka sanaw. Bagay yo tagbalin na dispatcher. Tanapig sa tibusis yaw, tata. Kanabukal. Talupay! Talupay, mapanag! Dito, ti sumarunaw kakabsat! Dito, ti pagluganan yaw! Talupay! Balsa
mo. Nay, inang itay, Anay, apay nga imbay kayo dito para daan. umayak man dumawat iti kwartam ta. Agpatsikapak. Nakipatsikap na matak. Nagrabe mati ko darapnan. Agsakipayan. Anay. Anya, Anay. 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 ay mabitlaan nga raw inang itay. Taala akong tiswildaw nga disdispatsan. Aguray, be! Papanansamanain, itay. Intag pakulot. Ha? Hawan kwarta? Ilibre ka. Adatay inutang ko. Kantay swildo ni balsamo. Kano ako itay? Kadi tayo magbaga. Sikrita. Ano makapakulot ta. Inda man na nagsyat iti sagay sa abuti. Hawan kwarta mo na? Uray di umutang ta. Ha? Ay, hawan pagbayad ta, itay. Basta umutang ta. Pero yun. Ang awisan, itay. Makasururong akaw. Ay, wan, otro, agam, yak makapag na, awitan na ka. Nabasa ka. Yak makawin. Ubanak, toto, yak kabalante, magna. Ay, nadagsin ka, itay. May siya, Ah, nagsangitak man, nagriawak man, agwalaak man, no di nakabaan. aya. Alan, ubanak. Ay, Mamala, umay ka karunan. Mayat. Sige. Agawit. Tan, uto. Mablagdag sa ka. Itay. Kabalam day ta. Yawid na ko ni Jay. Balay mo. Diyan kaya tiya gawid ta. Amang anong tanak Jay anak ko. Aya. Ay, saus. Ay, Sara. Maray, itay. Agawin ka. Mandak nga ron. Ide balay mo ti pagawid na. Aya. Ay, nasanggan sa ulo. Mabakbak na. Anay! Anay! Apay nga. Imbaltog na matan. Manyak ko na lang karunan. Kung may pilin mo. Di nakakamanlangan. Ay! Di nakapanawan na rin. Otaw! Ay! Otraw ka! Otaw! Otaw! Gak-gak! Ay, tatamal sa mau. Inyawid ko ni Naitay. Tanay, naiwara mo tiya kalsadan. Ang mga numatalan. Ha? Abay, anyat napasamag kaniinang kaw. Nabarbar tagtata. Anya? Singay, ipaidakon dito ipapagyaw, tata. Sige, baraw. Ay, agyaman na ka. Tangay adak mo dito yang tata. Singirek mo tindag iti utang yaw. Agporsisak iti lakaw. Ha? Anya nga utang? Adaya utang mikin ka? Ada tata, nagataw. Kunaman ni nanay, tingay baw nyo kanong umutang. Anya? Ay, saan mo? Saan, baraw? Hala, nagadwa tabako kinarak tinututang na kanyak. Ay, pare buwalsa mo. Umayak man matag singir. Ha? Nay, anyat singiram ngay mo. Busang. Diya inututang ni nana ete. Imutang ete kas kanyak. Nagsubli-subli nga imututang kanyak. Kuna namat nga binaon mo. Imbuon mo kano nga umutang. Anya? Ay, saan na puno na ita? Busang. Jak imbabaw ni inang ko nga itay.
nagsakit ti bagbagik. Nasayaat ta nakariing kayaw, inang itay. Apay da ito'y alistaan. Listaan, tay. Kitain yaw. Inlistada amin ditaw, dagiti utang yaw. Nagano ti utang yaw. Katsyak ti imbaga yung agbayad. Ay, Nangus-usaran nyo iti inututang yo akwarta. Inang itay. Ken pati arak ken tabakaw. Nagadaw ti utang yaw. ay, ikwa. Apay ngay utang kayaw kunak. Nagdadakkel manan dagiti matanan. Agungat manan da ito yan. Sino ka? Adaywan na. Ha? Di naksagitan. Ba? Masika ka na. Ha? Inang itay? Bang, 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 bang. Aglamang kayo. Umayo na giti. Karaban. Oh my God. Aglamang kayo. Ha? Dak kayat ti maungtan. Dak kayat ti masirmunan. Isu nga gimbabag ti taklatan. Ikatak ti paldak. Tagtaray-tarayak. Sana balit na damot to daklapantik. Atita. Rumwara kon. Inang itay. Papanan yaw. Bebe. Tumaraya ka. Inang itay. Agpalda kayaw. Inang itay. Malmayatan ti kasya nga ramidok. Tapno din akong tandanak ka. Gapwiti kinaano ti utang ka. Di kayo masidil kanya. Barsakan kayo iti bataw. Makita yun na. Ala, inay tay, di ka agdangran Andiyan mapaspasamak ka na kayo ngay. Pumanaw kayo dito kunak. Awan utang ko kada kaya. Awan. Asaws, ay di ka agbarsa ka, inay tay. Panawan dak nga rugdagan. Ibagayo ka na ibarsama. Tadak dito nga agwal mo na. Dalasan na. Barsabaw, hinkakitaan ni inang mo itay. Hinrakad na yapon ti bangga. Anya? Apay nga inrakid da ni inang kaw. Tataot-taw. Hagdangaran nga main. Bumarsak. Iso nga hinrakad na. Anya? Dayta. Dito'y kalapaw tayaw ti pagyanam. Inang itay. Hala, di ka rumrumwar dito ya. Taday, rumwarak. Inak manin makipurdiya. Tamno na pagbayad tayaw, itinagano nga utang yaw. Balsamo. Itulbag kaw, to'y kalkalapaw ta. Tapno saan kaya makarwar ditaw. Ta mga nutila papapanan yaw. Sana di nakipupok dito'y balsamo. Agdangran kayo nga may inang itay. Sanon. Ha? Dak agdangranan balsamo. Ay, di tayo lamo Tanay, mangrugin sa amot tayo, di pa nagkabaw yawn. Iso nga awan kastay nakasigurado inang itay. Sanak pa nagkabaw. Sanak nagbagtit. Naging kakabaw ka naging babagtit ang balsamo. Anya? Sorry anak ko Inaramit ko tikas jay. Tapno sanak na nga ungtan. Sorry. Inang itay? Sorry no imotangak. Hanggamalahay. Pagbayad tantay kalding ko, balsamo. Hingkaila ko, tapno na pagbayad tayo iti utang ko. Ha? Ila ko tatay may siya, kajay mo't may siya, parchom, tasidaan ta. Basta di nakungtan. Sorry anak ko I love you, balsamo, naku. Sige. Napakawan kayaw. Inang itay. Bueno gagayam, di tamanan tinaggibusan, ti may nga istorya, dito'y drama tayo. Balsamo
Sursurando! Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.